Good morning, magbahog ta sa baboy. Ato sa tong banwasan kay na ay mga iatch. Dik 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 dik. Agoy. Agoy ang mga dik dik dani di. Di.
ug sa dihang diri tanapadpad akong gidala ang baka diri sa duol sa ilahan ni Mother Earth kay naa pa may sagbot-sagbot pud sa diri. Nya lahos na lang sa daynta sa ilahan ni Mother Earth. Mama, among mama di. Wala pa nangasawa among mama. Lahos ta guys sa ilahan ni Mother Earth. Ambot og kinsa ang naadya karon. Si Papa kagabi nakauli. Ambot og kanus anak sila mo balik dito sa El Salvador. Nya puhon-puhon diri si Auntie Mercy mag payag sa luti ni Madam Joy Joy. Sugok-sugok ta dani mga madam. Garden ni Dani ni Auntie Inday. Kani Dani. Nya kaning bulang huyan kang Auntie Inday sa niya. Dili tagi sa kuan. Ilalong sa bulang huyan naasik ko ano. Madam Utik. Di anata diri guys. Ato silang kalampagon kung sa ilang mga pangbuhat diri. Buntag sayo. Murag ukay-ukayan. Dahan kay nilabhan. Ati, kakuras ng tagkalit tunga. Kurat mali ang Kulbaan ko kaya. Nama ba? Wala pa nagluto pa. Nagwat, may isda. Wala may isda. Isda. Sorry. Kasi naglaba di ay. Ay, ako ni Papa Manong. Manang dayon maglaba karon. Okay. Habol. Wala tubig di ay. Kapag si Argi una. Ay, magbantay mo dani ho kay naatawa. Nakurat ko pagsaka ni ate. Sa manang tanawa ra guna ako. Bawag sa iro. Pamakuan. Jumong ta pa eh. Bawag sa iro lagi. Bawag nga dito, kumutong nila kaya dito niya kanon. Basta-basta na lang good sad makabahog sa iro. Sama na. Sinapa nga gusto doon sa islog. Sila dyan di ay. Saan naman siya tugbong? Ikaw MJ. Wala nagsimba. Kaunta guys, kay na ay pamahaw nila diri ang sudan. Di itlog tapos na ay pinya ato ni siyang butangan sa asin. Kaus na namatay di ay? Gabi eh. Ganina alauna. Ha? Ganina alauna. Kasi ingon. Bisila man. Dipos, hala na. Da tumimi katong niwangon? Nakuha sa kusagan mi ba? May isda lagi na rep nga nung maniluto Na isda sa rep? Katong namin nyo ba? Raman luto Na isda di ay? Na isda? Bersin nga. Ha? Balik kayo ganyan na. Ngaon ta guys. Pinya Kaya naman yan karaw-karaw, kusina lang, huwag naman makapangagad. Wala po ganina nga. Kapay ka man sa ginamos. Basad. Tuwa na, ginamos. Ay nagbiraha lang. Ibira. Kabalo ko na si mami. Lagapak niya lang yung cellphone. Ngaon ta. Ginamo kay parang, andin ba siya tadi? Kamu, langan-langan hindi magutom. Hindi sa naasin mi di. I-charge naman oy. Ano ang argument? Japan. Nakurat gani ko niya pagsaka. Ito nga nakala siya ako sa pirtahan. Nakurat sinungko. Dagdagan lang. Nagkaon ko. Charger type C. Una ka na ay pinya ko. Mas may nang mukaon ta nga. Daan nga na ay. Sulod ang tiyan. Kay, kuan ba ni Asin. Kung kayo mukhaon ng testing Artist na lang dahil kanotay ng si Role. Anong taman? Damakis ko siya ulit dire. Move na sa... Nagbiyahe daw siya gahapon mga alauna pa. Adapit.
Dali ba? Pwede na atong pamahan. Matay pa ginamos sila. Napalit ko sa ginamos, ang mga bata. Sibog na padar-padar. Ima, dali na. Dali na mo din yung mga bata! Asa na magkala? Nilay! Naman na si Doy-Doy nakakuha naman lagi ni Dayon. Alert makay Doy-Doy ah. Mga tagay sa pinya. Karon taod-taod mo uli nasad ko dito ra ko mag-agi sa akong giagian. Nga kaunta. Asa yung isa? Murag aslom nga murag tamis nga murag Bugnaw kay da. Ibutang ko sir. Hindi may ito na may makahong kay nakapatulog. Bugnaw kaayo kay nag-ice. Kagabi ra din gibutang dito. Nanganong wala man kauna dayon. Bugnaw kaay guys, ice man siya. Sakto na. Dera, kinsay mo kaon dani. Bugnaw kayo. Nangaon na sila guys. Unsay hapit na magsugod mi? Ang unsa man? Ang kuan daw ko Events. Dunay kuan karon kanang nag-sponsor si IS. Nga manghatag sila og school supply din nagpapidin sila sa mga bata. So mga estudyante ra pod. Tanan estudyante. Grade 1 ba sa grade 6? Okay, grade 6. Daghan kay pero mag-ato mi kay daghan kay tao diha. Daghan karon mga kuan na sa tiba katong mga rider ba? Oo. Mga rider na ang sila. mga bata kay naguna na. Ha? Naguna na. Ano kit laguna? Daghan na tao dito di ay. Daghan na tao dito. Gumana pa ma'am. Sige na kay adto na ko. Sabi ko Dili na sa ko mag-agi sa sapa. Shortcut. Ari na ko, pa. Bye. Ari na ko, mother. Ha? Wala pa man ko'y video. Ag edit pa sa ko dani kay mao'y upload karon. Nga kay dani nahawan-hawan na sad ni dani. Kay dani nahawan-hawan na. Ang mga pako murag, oy. Ta. Murag naay pako dani oh. Pag-utan mo. Yang ang baboy ni mother. Muni siya ang akong baksin nga gihatag sa ilaha. Para na siya kuno sa pista pohon. Dik. Oh, dako na siya dah. So karon adto na ta kay mag-edit pa sad ta dani sa atong video. Nya kani dani guys, mo ni dani kang Madam Joy. Kisa na kanang nag-abot si kuan Mr. Ginyayan. Diri daw si Auntie Mercy magkuan payag. Nya abang-abang na lang mo sa iyahang payag serye. Paingon na ta sa bye. Ang akong Chinese chicken, hala pila na lang ni kabuok 2, 4, 6, 8, 9 na lang kabuok ang kuan piso. Na, 9 na lang kabuok. Nganong 9 naman lang kakabuok nga 11 man ka. Ha? 11 man ka kabuok. Nadagitan siguro ni siya sa kuan banog. Another sugok-sugok na sadta. Diri rata sa sapa mag agi. Kay duol raman diri kaysa dito. Hoy, Brownie. Uli. Kuy naunsa man ka? Kay wa nagi. Hambat-hambat na sad siguro ni siya ho. Ayaw pag-uban Brownie ha. Ayaw pag-uban ha. Dito ra ka sa balay. Brownie. Uy, muubana na sana si Brownie. Tabangan na sana diri karon kay narabay daghan. Kuan, iro diha nga dagko. Uy, sumtua. Impas ta karon murag muuban ni si Brownie oh. Natabangan juga karon Brownie. Uli.
Uli! Uli ka! Uli! Shh, uli dito! Uli! Na! Di ka mag-uban, ha? Agoy. I'm sure nga mag-uban ginaas siya. Dugay na sana si Brownie wala naka-adto dito sa payag. Kanang nag-adto sad si Madam Joy dito sa amua, diri na siya moagi mag-shortcut. Dool ra man gud agi andani. Kay pag-abot diya sa sapa tungason. Ilahan naman dai ni Mama Ilang. Kaganina nagtan-aw ko sa YouTube. Nakoy nakita nga balita, grabe kaayo ang nahitabo sa atong Pilipinas karon. Naluoy sad ko ni Attorney Lopez, ni Vice President Sara Duterte, kay ako Duterte baya jud ko, no? Maunang karon agkaanam-anam na sad agkabalik ang mga adik. Agoy Brownie nag-uban-uban makaali na dede. Tete, ali na Brownie. Nawa na uban na gid si Brownie. Allah. Agoy ha, hiktan ka dito abot sa balay. Ha? Agoy, giaway na sa di ay ka. Giaway ni siyag maayo guys. Okay na. Agoy, ang Brownie namo de. Tuwa man si Piolo dito. Taali na. Uban ta sa balay. Naluoy ko ni Brownie. Oh, tanawa. Gitabangan ni siya ba? Naon sa man? Agoy, Ginoo ko. Napangit na ang hitsura ni Brownie. Oh. Kabantay mo sa una katong mga supporter nako sa una nga gidadala nako na siya dito sa kuan pasignalan gamay pa kay na siya nya hangtod karon na pagyapon si Brownie mag 1 year mag 2 years masiguro ni siya kana siya hapit na ta bangilit maguni dani bitaw guys balik ta ako Duterte na Duterte jud ko. Sa una pag-president ni Rodrigo Duterte, Duterte na jud ko. Maunang amot lang og unsaon na sad ni karon sa atong Pilipinas nga nagbalik naman sad ang drugs. Nagbalik na sad ang mga adik. Nya unsaon na lang niya nga karon nga sa pagkakaroon nagkagubot-gubot na sad ang atong Pilipinas, ang atong bansa, no? Naluoy jud ko sa ni Madam Sara Duterte ug ni Attorney Lopez nga unsa to ay lakaw-lakaw gadagan-dagan hala to na bantay jud ka karon Brownie uling ni siya. Tanaw na nato ni ang taas dani sa ganggangan sa kamada guys. Kay naa si Uncle Jumil dani nangapi. Uy namatay magka ang anak ni Kuan, Auntie Nilda. Nga naman unsa may gika matyan? Hala. Nagbuto. Wala ito gi atiman di aysan. Tambal-tambalan man nila na man dala. Na giahag da. May maligpalit na doon na maintenance niya. Unsa man oras namatay di ay? Ambot na, magati. Sa istorya niya ito. Hala da. Nakana si Auntie Nilda din eh. Wala pa kasi yung uban dito. Aw, asa ra man di siya namatay sa Cagayan ra? Cagayan ra. Uy, Ginoo ko. Murag basko pa man to datong ni aging kuan nga nagkasabay mi pag pangas. Kiahak da. Nala guys ang kuan oh. Ang kari dani ang lugi ay kuan gyapon lubi gyapon butang dani. Pares dadto. Mao ni siya ang ganggangan sa Kamada. Kamada Cooperative. Kani ang kataya maraban ni siya da. Kuyawan sa taranig. Na pagkanaog karon. Brownie. Hala, luuyan ni Kuanda. Si Mimi to angkol da? Mutong na anak? Dili. Ah, kamanghuran? Sus, Ginoo ko. Nga to apa sila sa Cagayan? Agoy, kaluoy basad. Brode.
Salikag inso. Unya pa siguro to hapon maabot din nida. Rada. Luuyan ni Mimi. Aglaw sa ko angkol. Duha man day ka kuan drum ang kuan. Uling. Karon lahos ta. Kagani ha dito ko sa sapa sa ilahan ni Inko Miloy. Gitry na ako dito kung nabay daghang sagbot. Nya kay wala man gihapon. Mao to nga tuyok na pud ko paingon diri sa ilahan ni Mother Earth. Nya lisod pud og tuan ako dito nya ibalik na pud dito. Gipauyunan na lang nako dito. Nya basin sunod adlaw ibalik na ako dito sa ilahan ni Utik ang baka. Ito. Ito. Awag-awag ko rin mo ha. Ay! Lala, isip kayo. Lala. Isip kayo. Uy. Da. Kaya dito sa ilahan ni Utik, murag nagbalik na sa dito ang daghan sagbot. Kaya datong mga niaging adlaw nga nag-adto ko dito katong luto sila sa tiktik suman daghan man sagbot ako nakita dito maunang basin sunod adlaw or sunod adlaw ibalik na ko dito kay ang diri man gud sa amoa daghan na baka nakang Angkol Ildi na akang Manong Toto kang Inko Miloy napakang nung Luloy Bangot maunang pairing ilinan lang. Kita sad nga manigwayay. Kinanglan sad ta nga magsakripisyo gid sad sa pagsugok-sugok. Papa. Hagay naguban-uban ka ha. Brownie. Kani si Brownie guys. Muanha ni siya diha sa balay. Nya pagpulan na sana siya diha sa balay, mubalik na sana siya dito sa ilahan ni Mama. Mao na iyahang buhat diri sa bukid. Naay gitasi guys. Naay gitasi di aray tambal karon atong tambalan. Naay kauban dani ni Mario to araw wa pa na sila tasia. Matasi na sila og mapuhon. Ang tambal na dani. Asa ang kunuli? Angkol. Di aray tambal kol. Natasi si Angkol nuli atong tambalan. Asara. Angkol, wag gid bilain ni kahatag ni magtambal. Kani ra gid ako kay kahatag tambal Angkol. Alita. Kulire kape man naa lagi na magsamot maguna ang ko sa kape. Dili ta na kape ininit ta. Uy. Nangsa man ka? Laban mo lo? Ha? Tad palabi malagi sa tagay lagi. Pakatihan ato dani Angkol. Kay para maulian. Cool. Ay, naimong manok dito da. Cool. Katong dako-dako na kaya ato tambal mo to sa kuan, hang Uber. Cool. Amoy padakop ni JL. El. Ang manok ng kulole, pagdakop kunog isa kay gitasi biya siya. Di man siya inom daning tambal. Uy, dakpa kung manok dito kaw. Oh, 5 ka buok. Lima ka buok. Uy, tambal kayo sa hangover. Kamu bala. Tos TV na kamu bala. Kami bala. Ay og nanay manok anda man sa mini Joy mo trabaho Joy da. Maski kita magdot-dot. Zaman. Zaman. Naro. Sama ay naam yata na may 2,000 na ni Joy Ay, dili to kono. para kumpleto ang tasi. Tasi siya kulole, tasi pugta. Ay sasi. Ay, kasi. Dugangi dito daan. Ali Joy, tagay ta Joy. Kita sa ag tagay. Wa man si Mario dani. Tuam dito. Kita sa tagay. Awa lagi. Gipang tasi na.
Manok. Ha? Manok. Impas ang kululi gitasi. Na mo lagi kana lagi. Mag-inom, magkaon. Unya undang kung dili na kaya. Nawa karon. Kaya makaigit niya. Oh, tasik na ta. Pero okay raman kina may tambal. Pero di man siya agkuan daning tambal. Kadagan si JB agay. Asay. Kasi Tambal ka tiwasan mo tanan. Magtagay ta kay puslan man. Nay tubig bugnaw. Oh. Luya ni Uncle Luli kay gitasi si Uncle Luli oh. Tanawon sa nato siya. Kani man tay tambal pero di man siya. Ato tanawon si Uncle Luli kay. Ya kani Hala, wa na sa ka nag-duty Uncle. Uncle. Wala duty di ay nimo. Nagyatad unsa man kuan ka? Sabawan ka? Wa si ka mong gay din ni man. Inuman niya oh. Ha? Pugsa pagkuan kay para maulian ka. Giahak da. Okay, naay pusilo. Dara, pusil. Giatad na. Kitasi na si Uncle. Birthday man gud ni GM dato miagi. Ni aging kasang birthday ni GM Joy gahapon aw dato sa kadlaw da. Oh, datong isa ka adlaw niya. Nagtagay na sila daan. Ay tagay dili. Nagtagay na sad na sila datong miagi pa. Tagay hanada magduha na siguro nakabuan lang tagay da. Da. Tulog na ko. Awa. Di tanawa. Tambalan sa tasi. Di man aginom si Uncle. Di. Ininit ra to iya. Sige tagay na joy. Asi konday papang Awa siya konday. nang inom to, te. Asi konday. Wala. Te. Ha? Asi konday. Isa man. Siguro na kung kuana sa ininit to. Ha? Kuana sa ininit. Ang saban. Si. Ang gagawin nali. Ano man. Te naginuma siguro ano. Ha? Si Ildin kaniya. Unsa man yaingon? Naglabay raman. Kinsa nga Ilbin? Kinsa nga Ilbin ante? Ate? Si Ilbin ba nga limuran? Kinsa Okay. man naa? Lumuran? Panday. To Amo, kuan si Ruben nga kabinet. Kabalo ba na si Ilbin na panday? Si Ruben Gamit. Ay panday na si Ilbin? Mo pa na kuan ba pang deliver bangko kung Sige kay ipakuan nagwatwat magukun ni Kukoy katong ladira ba niya kay naguli sila gahapon. Ang mata ni Kukoy sad kay na Dugay Kuan pa man sa ba yung wilder. ulit, eh. naghubag. Mga butong nagsimana. Di ba yan sayo ng mata? Kasagala ulit. Magani. Dapat mo kuan man na Ay si atuon ako Kuntitara. si Ilbin di ay. Kay para ma-okay na din to ang kabinet nga kung ipahimo. Kay naay kabinet nga ipahimo ni Mami Vic wala pa gyud na kuan kay tungod sa panday. Niya si Kukoy lagi naguli kagabi sila ni Papa. Na kay di man magsilbi kay iyang mata nakuan man sa welding. Naghubag. Niya di pa to siya pwede makatrabaho niya. I-try na ko og kontak si Ilbin kung okay ba niya nga magpanday siya sa kabinet. kuan siya. Tiro ba siya? Imo Joy. Joy. Ito ka pa di ka nga ako sunod. Dali diha kay nakuan akong kabalakan na siya ug sa idugang. ay kabalaka diha kay naa Good pa kayo. Good po kayo. tulo ka buk. Parinuling nga good pang laban. Nagod ginon siya dito. Yatan ng kul. Wa man naginom sa ininit. Ay ininit to Di kape. dito ka bangasan unya te. Nagtughong siya. Oh. Kuan ba ka ng kanon botol ininit daw sentral. Ara, pasaw. Dani ta dapit kayo te. Oh, diya pa, pasaw. Lahi ni si JB mahinayak kay kasi gini karon. Abi na pupunta. Tasi sinuli. Ya, nga kululi. Gani.
Kana pa sa. Di ta padalan dani ko. Di ta da nasa dalan di basig may engkanto maglabay ba. Babagan yung dalan. May iyon nga babagan ninyo ning dalan. Oh, ato tipiasa ni siya gamay kay para Aday ko di makasabot ang engkanto. Lera guys. Happy Sunday. Itag palabi. Kay basig kita na po'y tasion ani. Uncle Noli dadto. Gitasi si Uncle Noli mo nang gamay-gamay lang. Madam Joy. Agaham ni ka? Ha? Katuloy si Uncle. Ano naman, okay ka? Sabaw, noodles. Ha? Noodles. Bawal sa dana. Dah. Ang ilis. Ili si Madam kay na iyang bisita. Laki. Sundalo ra ba? Sundalo? Sundalo. Katulo na sundalo. Ay! Nora! Ala, timing po ng beer, oh. Oh. Agoy! Lamisa mo! Unsa man unahon kani? Ha? Kani. Ha? Unsa man iwasing ni? Nawa na tasi na dibi. Bala ka na. Bala ka na. Unsa unahon jay? Panya? Ay, siguro. inom ka. Na, kaniyo, tanduan. Ha? Kanina to, tiyo. Ha? Beer. Di usagol. Ano man? Tanduay lagi. Tanduay lagi ng imo. Oh, giak nagsuka ko kung kuan. Sagol ko. Pre. Sad kaniya. Nga. Magkata mga ka-upload din itong lalaki. Ay palabi. Ay, Bahala si JL o si JB si Manong Tuto malabihan. Basta kita tusik-tusik niya to ah. Wala na mo guys. Kini ang... Nay chichirya na today. Ah, Kana nga na oh. Ikuan niya oh. I-shoot na niya oh. Puso'y dumadalangin, tanging alay sa iyo, mga alaala mo. Bitaw guys, paingon na ta mag-uli. Wa ko nagpalabi dito sa Tagay kay naapa mi mga transaction karon. Nya si Madam Joy Joy nag-edit-edit na pud sa to si Madam Joy Joy. Karon nga adlaw na ay namatay parentera namo. Di bali anak sa igagaw ni Mother Earth. Nya sad to say kay namatay jud siya no. Na hospital siya nya namatay. Basin makabigel na pud sad mi dani. Nya nagsabot-sabot lagi mi ni Madam Joy Joy nga basin unya magbigil mi didto unya sa Kabangasan. Nya karon guys, paingon ta mag-uli. Ug daghan kaayong salamat sa inyong tanan. I love you all guys. Bye.